Hello guys, good morning, good morning. Kuyawa ko sa tubig dire sa amo guys oh. Perting kulbaa oh. Apit na makuan guys. Dagat na kayang among bay. Oh guys. Hala, dagat dili. Hala, kadako kayo sa among tubig dire sa amo guys. Oo. Rayati og salog na. Naanod na ang lubi. Tumba na ang akong garden guys na bahaan. Tumba na ang akong bagong tanom. Ako lang ning video guys kay kusog kaayo ang tubig. Na. Di ba ni ka nga tubig kusog na ba kaayo? Pagabot dito guys, guys. Nalunod na ang akong mga mansitas. Guys, so silig na sa kumbana ang tubig kay damo na kaayo. Kuan lusog kay diri amo ang kaputang. Oh, mura na og sapa. Kusuga kayo ang amundahan guys og tubig. Maglisod kag lakaw-lakaw kay oh. Ngari dire nagbanaw ng tubig. Sapa ba na oy, usapa paglakat-lakat ani nga oh. Gulpi kan tubig bulot ya. Mura og salog na guys ang amo bay. Karan. Good morning sa tanan. Happy pista kabuggayan. Na may ning pamistahan. Grabe. Ang among baha oh. Na guys, ang among semento naabot na. Nakamatamis tubig. Taog kay dire sa amo ah. Oh, ang tubig na mo guys, daghang kay sanga. Ngari. Oo, nga to oh. Naapo ng amundahan. Diha. Nya diha pud ngari guys. Palibutan mig tubig. Saraban ni nga tubig di ba ka na nga uwan daban unta ni. Oh guys oh, ang among kuan. Among semento na kuan na amundan. Among silong sa among lingkuranan. Abot na. Ito guys, sa buong alad. Andaan na mo guys. Gulpi na kaya nga uwan.
lahi dira sa amo baha. Baha na amundahan nga to. Kusog kayong tubig. O guys, kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel, please support Catalina Art. Guys, among daan guys, oh. Morning among pinatronan ron. Og ingat lang tayong lahat. Og maayong buntag sa atong tanan. Sa atong tanan guys. Bye-bye. Dili, mukahog nga to. Hindi ka daw. Wala na, guys.